Maayong adlaw sa tanan, mga kahigalaan ug mga naminaw ug bitan-aw ning mga programa ug labi na gyud dinha sa akong mga kaigsunan sa Lampuyang, mga silingan. Maayong adlaw sa inyong tanan ug hinaot na kamo sa maayong panlawas. Maayong adlaw Brother Richie ug Brother Jisrael. Maayong adlaw Brother Joel. Maayong adlaw usab no sa atong mga kaigsunan, no kanang atong mga higala karon nga nagatan-aw ug nagapamati ni atong programa no, labi na katong nagatan-aw lagi sa internet. Amen. Oh, sa kinilang tasatag-sa ka mga panimalay, hinaot nga ang Dios magapanalangin kanatong tanan pinaagi sa pagtuon sa iyang mga pulong. Kini nausab ang inyong alagad Brother Richie Tanginan. Okay, mayang adlaw Brother Joel ug Brother Richie. Ginaman sa usab sa tanan natong mga tigpaminuno atong mga kahigalaan, mga kaigsuonan sa nagkalain mga lugar kay makita man kini nila sa YouTube. Okay, hinaot mga kaigsuonan nga kining atong programa magapalig-on kini sa atong pagtuo ug sa atong pag-alagad sa Dios ug makahatag usab nato katin-awan no sa kamatuoran nga atong pagatun-an karon. Okay, kini na sabi ninyong higala sa kahanginan Brother Jezreel Lucero. Okay, Brother Richie o Brother Jisrael, sama sa gihapon sa dili pa kita formal nga magasugod sa atong topiko, mga kaigsunan. Alang sa atong pagsugod, kita'y mangayong pangaliya sa langitong kaalam, Brother Jisrael. Okay. O ikaw akong hangyoon, among hangyoon nga kita'y magampo. Okay, mga higala, magampo to no? Labing gamuhanan nga Dios nga nakahitasan sa mga langit, ninintak na amo nang usab pasalamatan ang imong gugma nga kami magapadayon ng usab sa pagtuon sa imong mga pulong. Ginaot to Dios nga kining among pagatunan mamahimo kanina mong gabayan o mahimo namong guide sa among paglakaw kining kalibutan ang padulong sa imong gingharian. Ginaot nga mo kining masabtan among kinabuhian o aron kining among pagtuon dili lamang makawang kundi magamit kini sa among dalong pagkinabuhi. Salamat sa pagtubag sa pagampo sa ngalan ni Jesus. Amen. Salamat Brother Jisrael. Sa miaging episode atong gidiscuss ang kahinungdanon sa napulo ka mga sugo. O karon atong tagsa-tagsaon sa pagsubay ang napulo ka mga sugo kung unsa man gayud ang mga sulod nini ug unsa usab kini ka mahinungdanon kanato nga mga Kristiyano. Okay, So muna atong usa-usahon o tagsa-tagsaon mga kay ato man tong napabarog no nga napulo ka sugo, apil kita adto o nagpadayon pa hangtod karon. Wala to siya naapil sige pagdato sa krus. Okay. Para napulo dai ka mga sugo no, ato kining himuon nga tulo ka mga episodes. tulo. Then ato unahon ang unang tulo ka mga sugo. Unya sud ato sa himuon og espesyal nga episode ang ika-upat ka sugo. Ika-upat ka sugo. Okay, murag taas man gyud siya dahil ang oras kinahanglanon. O giginahanglan usab ang taas nga panahon kay taas man gyud siya no sa paglinaw pagsaysay na ining ika-upat ka mga sugo. Unya ang ikatulo nga episode, ang ikalima nangadto na sa ikanapulo. So mao ni ang pagbahin-bahin unya sa atong programa. Okay, Brother Richie, no? So, tinuod ka na, Brother Richie, kinahanglan gayud nga mahatagan og special nga episode ang ika-upat ka mga sugo, no? Kay bahin man kini about sa Sabat, magpasiyon na kini nga kung ano mga kagalan mga kaigsunan. Sa sunod nga episode ang ika-upat nato nga third episode. Okay. So, mao kini ang pinaka-controversial sa tibuok nga sugo, no? Amot nga nganong kahang controversial man ato mao nang pagatun-an nato og hatagan nato og taas nga oras, no? So anyway, Brother Joel o Brother Richie, ato nang nasugdan na pagsubay ang una ngadto sa ikatulo, ang una ngadto sa ikatulo ka sugo na sugdan nato karon nga naglangkob kini sa paghigugma sa Dios. Okay? So kung naa ka mo'y mga Biblia, mga kaigsuonan diha, atong kining ablihon sa Exodo 20, ang mga bersikulo ay nagsugod siya sa 3, mga kaigsunan. 3. 3. So, Exodo mga 20, kaigsunan, 3. kung adun na may mga Biblia akong pasahon. Okay, Exodo 20, 3 hangtod 4. Dili ka magabaton og lain nga mga Dios sa atubangan ko. Sa versikulo 4, alang kanimo dili ka magbuhat og usa ka larawan nga lirinilok bisan sa dagway sa bisan unsang butanga nga ato sa itaas sa langit
kung dinhi sa ilalom sa yuta, kung sana sa tubig sa ilalom sa yuta. Salamat, Brother Joel, no? Well, Brother Joel, klaro og tin-og kay Brother Israel, no? Nga ang nakasulat diha, dili kita magbaton og unsa daw? Lain nga Dios. Nga Dios, o lain nga Dios, og dili kita maglilok. Saan na maglilok? Maglilok, magpurma, magkulit. Mag-design. Mag-design, no? Mag-design. Og bisan unsang purma og dagwaya. Bisan pa og ang langit, o bisan pa og sa langit, pakinig nato gipa unsa ni? Gipa nagsama. So, okay. Pasabot pa diretso nga bisan pa og mga porma na sa langit, di gihapon nato himuon nga dinhi sa yuta, Diyos. Ug kato pag nasa ilam sa tubig, ug sa ilam sa yuta. So nagpasabot nga bisan pa og unsa nga nawong na siya, unsang pormahan na siya, dili gyud kita maghimo niya na. Kaya ang Dios siya bisag asa. Tinuod no. Bisag asa siya. So bisag asa ka pa mo adto matubang sa imong pag-ampo, anaa ang Dios. Sakto. Ikaduha, imong gipakaubos ang Dios. Nga din imbis nga siya unta labang makagahom sa tanan. Siya nga nagbuhat sa tanan. Unya himon na nato nga kapareho siya sa mga Linilok nga mga nimo nga mga butang nga imong Gisamba o gimpuan. gihimo nga Diyos. Gihimo nga Diyos. So, di jud ka na sa mayo. Usa ka pag insulto na brother Richie. Konsulto na sa Dios. Sa Dios. Okay. So, mugawas gyud nga lain nga Diyos kay hinimo naman kini sa kahoy o bato. Okay, So, kung gid siya ang tinuod nga Dios no, kay mahimo yun. nga bato na o mahimo na nga kahoy. So, tin-aw gyud kayo no nga pasipala kini. Kining mga gibuhat, kining mga butang nga maglilok ta, magsimba ta sa usa ka butang o Diyos. Unsa daw ni? Pasipala. Pasipala kini sa Dios. Kung ato kini himon og sa katapusan no sa mga tinunan ni Jesus, wala gyud in taon ni bisan usa kanila nga nagtudo sa paghimo sa ingon Mao. apan nga nagkundi na. Unsa man yung nagkundi na ba di Israel? Badlong. Oo, nagkundi na hinuon sila sa pagpalayo sa mga tao nga naghimo sa maong mga butang. Sa dili pa mosunod si Brother Jezreel, no? Tuguti ako sa pagbasa sa unang Korinto. Okay. Kaya itong basahan na Unang unang Korinto, kapitulo 10 o mga bersikulo 6 o 7. Atong basahan, no? Diri nagaingon. Karon, kining mga butangan na himong mga panig-ingnan alang kanato sa tuyo nga kita dili unta maibog sa daotang mga butang sama usab sa pagkaibog nila. Dili kamo managsimba sa mga Diyos sa mga uban o sa uban kanila ingon sa nahasulat, maglingkod o milingkod ang katawhan sa pagkaon o sa pag-inom o nanindog sa paghudyaka. Pastil na, no? Nakasulat diha nga dili kita makigsama sa mga daotang butang nga pagsimba sa Dios na. So mao kana brother Richie kay usahay man gud no kanang magsimba og Dios. Ang paghuman nila simba, giingon sa imong gibasa nga mulingkod, maghudyaka. So mao ginay mga butang nga mahimog sa sunod. Okay. Brother Jezreel, dako kayo kalayan kung sa mga tao nga nagsimba sa tinuod nga Diyos o sa mga tao nga nagsimba sa mga Diyos. Dako kayo, unsa yung mga kalahian nga inyong naobserbahan? Sumala pa sa atong gibasa ganihan no nga mitindog og maghudyaka. Unsa man ang maghudyaka? Kanang magsayaw-sayaw nga walay hinungdan, di ba? Pero ang kung magsimba kita sa tinuod nga Dios, ang atong pagsimba solemne. Dili kay maimo yung ma-feel ang presensya nga naa siya, no? Solemne kaayo. So, salamat iksong Betsy. Tinaw, klaro ang imong pamahayon, no? So, Brother Jezreel, Okay, aduna ako nakaistorya may tungod ni ining tupikuha. Unya, miingon siya nga dili kuno tanang larawan ay Dios. Oo ba? Oo ba? Karon, unsaon man nato pagresolba nining ilang mga Pasikaranan. Dili man kuno tanan nga mga larawan
Dios. Ay, Diyos. Dili tanan larawan Ay, Dios. Okay? Diyos. So sakto gana no? Dili man tanan nga larawan Dios. Kay base nyo noon masaypan ba nga kanang magpa-picture ta. Pwede na ta ka-selfie ani ka-selfie kay mag-picture sala naman din pero ang pasabot din mga kaigsuonan, mga kahigalan ang punto nga kung maghimo kita og larawan nga linilo or bisan pa man kana atong picture Pasipala ka na. pasipala ka na kung ato nang himuon nga Dios no mao man nagingon sa Biblia no Kung atong sambahon. gatong sambahon nga pangyuan og tabang moingon ta nga uy para kay handom ko sa Dios dili na pwede pero kanang magpa-picture ka sa atong kaugalingon ibutang nato sa album nga kuan sa atong kasal sa birthday or sa bisang unsang okasyon okay ra na Okay ra na siya. mo na to gisimba na no Okay. okay ra na siya. Pero kung bisan manggali ang akong picture o ako nang ibutang sa akong tubangan atong ludhan, mga na Dios. So mo ang punto no nga dili tanan larawan Dios. Tama. Kung dili kung atong gihimong Dios, mo na nahimong Dios. Dios. Mo na punto So, niya. Brother Gisrel, no, ang word nga pasipala, mo sulod na siya sa diha nga usa ka butang, imuha ng simbahon. Mo na ilis Sugan mo sa Dios. Ilabi na nga imuha siyang pareho. Itumbas. Itumbas nimo siya sa Ginoo. sa Ginoo sa atong Ginoo. Or imo ni mong simbolo sa Ginoo. Oo. Kay bisan kay karon brother Richo, brother Joel, no dili man lang kay simbolo kun dili. For example, ang kwarta. Dito na na-focus ang atong oras. Mao. Mahimo na natong Dios, no? Oo, kay wala na ta kuan sa atong pagtuo sa Dios, wala ta nagbasa sa Biblia. Dito na ta sa atong kwarta, mga kahigalan mga kaigsuonan, kana form gihapon kana sa pagka sa Dios. Nga dito na nahurot ang atong oras. Salamat Brother Jesril sa imong pamahayan. Karon mga igsoon, mga higala nga naminaw ning programa, atong nakita nga ginadili gayod sa Dios ang paghimo og mga larawan aron himuong simbolo alang kaniya. O ilis hinuon kaniya. So, karon Brother Richie, adunay pipila ka mga teksto sa Biblia nga diin nagsugo ang Dios mismo sa paghimo og mga larawan sama ni adtong mga kirubin. Kirubin nga gibutang sa matag kilid sa arka sa tugon. Kana ay atong kanang mabasa Brother Gisrel o Brother Richie mga kaigsuonan nga naminaw nini mong programa sa Exodo 25:18 hangtod 21. Okay. Og magbuhat ka og duruha ka mga kirubin nga bulawan sa buhat nga sinalsal sa pagbuhaton mo kini diha sa duruha ka tumoy sa halaran sa pagpasiguli. Sa 19, og magbuhat ka og usa ka kirubin sa usa ka tumoy og usa ka kirubin sa lain nga tumoy sa nayon gayod sa halaran sa pagpasiguli magabuhat ka og mga kirubin duruha ka tumoy nini. Sa 20, ug ang mga kirubin magabuklad sa ilang mga pako sa ibabaw nga magatabon sa halaran sa pagpasiguli uban sa ilang mga pako. Ang ilang mga naong magaatubang sa usag-usa magatan-aw sa halaran sa pagpasiuli ang mga naong sa mga kirubin. Sa 21, og ibutang mo ang halaran sa pagpasiguli sa ibabaw sa arka o sa sulod sa arka, igabutang mo ang pagpamatuod nga ang igahatag ko kanimo. So, mao na ang pasukaranan nga pwedeng maghimog larawan. Mabasa man po diha sa Exodo 25:18-21. Salamat Brother Joel, no? Well, tinuod yun ka na, no, naka-encounter po ko og mga pangaturungan susama ni Ana. Apan ako lang ipasantop, no, nga kadtong gipahimo sa Dios nga mga anghel og kirubim, no nga
sa pagpasiguli nga diin gibutang kini sa matag kilid sa arka sa tugon. Wala kadto himo aron isipon nga simbolo sa Dios. Na ilang simbahon. Nga simbahon nila, alagaran nila, no? Lahi ang yung purpose. Lahi ang purpose nito. Kundi nagsimbolo kadto sa kaimportante sa sulod sa arka. Sa tugon nga. Ang sulod sa arka. Sa kaimportante sa sulod sa arka nga mao ang unsa daw? Napulo ka sugo. Napulo ka mga sugo nga nagpasabot nga dili kini mahimong basihanan aron maghimo nakita og linilok nga larawan unya himong simbolo sa buhi nga Dios. Kay dili gayud kadto maoy unsa daw? Purpose. Tumong og tuyo or purpose sa Dios nga himong simbolo sa iyang kaugalingon. Sayop og dili tinuod nga gitugot sa Dios ang paghimo og mga pinormal linilok nga larawan aron himuon nga katumbas niya. Sakto ginaba diretso. No adunay sumala sa imong giingon adunay purpose nga nung gihimo to. Para mahimong simbolo nga magbantay dito sa arka sa tugon. Dili kay aron simbahon sa mga tao nga mahimong katumbas sa Dios. So dili ka na premise nga maghimo na tag larawan. Okay. Ang ikaduha, no, kung mupugos gayud sila sa paggamit niya ng mga bersikulo, nga mga out of context, dili usab sila mao ang gisugo sa Dios. Si Moises man ang gisugo sa Dios. O wala man kitay labot ni adto kay wala naman ang arka sa tugon karon. So dili gayud pwede nga atong tuison ang sugo sa Dios. Og mogamit kita og mga tinuis usab nga mga teksto sa Biblia kay kini dili og dili gayud maoy buot nga ipahimo sa Dios. Ipahimo sa Dios. Okay. So, daghang salamat, Igsoong Richie. Gusto og klaro gayud ang imong mga pasanto. Mga kaigsunan, inyong nabatian ang klaro nga pagpatinaw ni Brother Richie. Kinahanglan gayud nga magbantay kita sa paggamit og mga teksto sa Biblia. Kay sakto bitaw no? Usahay ang Biblia maoy atong pasundon sa atong gusto. Mao. Let the Bible speak. Unya, magkasinumpakiay na hinuon ang mga teksto. Karon gusto ko nga mupuno mahitungod sa giingon nimo Brother Richie. Okay. Kadto ka importantehan sa arka ba? Kay sumala pa sa usa nako ka mga amigo nga kana kunong pagpas-an nila sa ilang ribulto, nagsimbolo kuno usab kana sa arka sa tugod nga gipas-an sa mga Israelita. Mao ba? Mao ba? Kanadto, ha? Mao nga ila usab kining gihinahimo. Ginahimo ang pagpas-an niini og nay ribulto sa taas. Pasan sila ba? Nya nay ribulto sa taas. Murag arka po, no ba? Murag arka. Pero unsa kay sulod dito sa arka? Unsa kay sulod Dili wala na ditong napo kasugo. Mao nang moingon sila nga okay lang. Okay lang. Ang paghimo og mga ribulto Igsoong Israel kay naman po sila pasukaranan o nakita simbolo nga gipas-an-pasan po. Mao na mga Brother Israel. Okay, Brother Joel, no? So, kini nga itong pagtuon mga kaigsuonan, mga kahigalaan, o Brother Joel, Brother Richie, dili kinino pagkundina sa ubang nato mga kahigalaan, no? Kundi usa kini ka maalamon nga pagtuon ba nga nagikan sa Biblia. Dili ni atong tudlo. Wala kita magsulti nga dili gikan sa Biblia. Gikan ni sa Biblia ang atong pagkuan, no? Okay, so makausap pa mao na yung atong pahimangno, no? Nga basit na dunay masubo or kuan sa atong pagtuon. Misinterpret na to ang pagtuon lang ni, no? Nagikan sa Biblia. Koy padayon kita. Katong arka sa tugon, no, nga gisudlan sa napulo ka mga sugo. Kung atong mahibaluan nga ang sugo nga dito sa sulod nagpadayon kadto. Nga diin gani sa una natong episode giingon dito nga gisulat na sa atong kasing-kasing. Unya ang giingon nila dinhi nga magpadayon sila sa pagpas-an niya atong arka. Wala asa naman tong arka karon. Wala na. Ang sugo nasulat naman sa atong kasing-kasing. O asa naman tong papan nga batong isuwat dito, wala na. So buti pasabot nga wala na kadtong arka. O kay ang sugo na naman sa atong kasing-kasing. So buti pasabot wala na pud tong mga kirubin. Wala na po. Gihimo tong kirubin ni adto ra special nga time kay naa atong arka. So kung maghimo ka kag kirubin, unsa pa may purpose? Ibutang nimo diri sa imong kasing-kasing. So dili na sayop na ang mga pamahayag no nga tungod na maghimo sila simbolo nga wala na. Okay? Pero bari Justin makasubo kay nga butang no nga karon panahon na atong makita masaksihan nga daghan gyapon kaya mga kaigsuonan. Daghan nga nagabuhat niini. Kay tinuod bitaw na Brother Richie, no, Brother Joel.
mga kahigalaan o mga kaigsunan. Kay tuguti ako sa pagbasa din sa Biblia, no? Pablihan niyo mga Biblia, mga kahigalaan o mga kaigsunan din sa Hebrehanon, Kapitulo 8, versikulo 10. Giingon man din kay kini mao ang tugon nga akong pagabuhaton uban sa balay sa Israel. Sa human niadtong mga adlaw nagaingon ang Ginoo. Igabutang ko ang akong makasukuan sa ilang mga nahuna o sa ilang mga kasing-kasing, usab gisulat ko kini, og ako mahimong Dios nila, og sila mahimong akong katawhan. So klaro no, sumala sa ngayon ganiha nga ang sugo sa Dios na sa atong kasing-kasing. So there's no need, wala na kinahanglan nga maghimo pa kadtong kirubin. So dili ka na mahimo na sa nimong rason aron maghimo ta og kirubin. So out of context yapon sa mala ganiha sa imong giingon Brother Joel, no? So nagkaron ang atong makita sa uban no nga maghigalaan nato nga magpas-an gihapon niini ang katong itong linilok nga gibutang dito sa arka sa tugon. Dito man to sa ibabaw, no? Pinurma kadto sa kahoy o puthaw nga ingon sila nga mahimo kining simbolo. Ang problema diha kung ilang hinuong simbolo, dili man to nagsimbolo sa Dios. Aduna to siya purpose. So din himo gawas sa unang sugo nga pagsupak kini sa sugo sa Dios. Katong gipahimo sa Dios, dili man to himuong simbolo para niya. Kundi dito to sa purpose. So o Dios gyud ang gawas kung imo ning himuon nga rason aron maghimo kag Dios nga katumbas sa tinuod nga Dios. Okay? So dili gyud kana mahimo, no? Sa laing teksto atong basahon no sa Roma 1:23. Atong basahon Roma 1 kapitulo 1 versikulo 23. Nag-ingon din niya mga kaigsunan. O giilisa nila ang himaya sa dili madunuton nga Dios sa pagkasama sa larawan sa tao, og sa mga langgam, og sa mananap, nga maupat ang mga tiil, og sa mga nagkamang sa yuta. Unsa day giingon? Giilisa nila ang himaya sa Dios, og madunuton. Nga ang giingon diha nga susama sa hulagway sa tao. Naay hulagway sa tao, dili lang sa mga mananap. So kanong gihimo karon nga Muslimo, Brother Joel, hulagway man sa tao nga atong makita. Tinuod wala naman siguro naghimo hulagway sa leon nga ludan-ludan, wala naman. Okay, nakakadlo ko nga bulon. So hulagway sa tao sumao na ang kategorya ba no na ay hulagway sa tao, na ay hulagway sa mga mananap. Karon sa dili pa nako basahon sa Biblia mga igsoon og mga higala ko di kang Kristo. Sa makausap pa moingon gyud ko nga kining ato pagtuon lamang Pagtuon lang gyud sa Biblia. Sa pulong sa Dios. Dili kini pangdaot, dili kini pangtamay. So aba na itong mga tinuan. So klaro na dinhi sa Jeremias kapitulo 10 versikulo 3 ngadto sa 5. Jeremias kapitulo 10 versikulo 3 hangtod sa 14 atong pagabasahon. Kay ang batasan sa mga katawhan kakawangan man, kay ang usa nagputol og kahoy sa lasang, ang buhat sa mga kamot sa mamumuo nga way wasay. Ilang gidendeyanan kini sa salapi ug bulawan, ilang gilig-on kini sa mga lansang ug pakang, aron kini dili malihok. Versikulo 5, sila sama sa kahoy nga palma, sa buhat nga linalik og dili musulti. Sila kinahanglan nga pagapas-anon kay dili man makalakaw. Ayaw kamo kahadlo kanila kay sila dili makabuhat og daotan. Ni anak kanila ang pagbuhat og maayo. 8, apan sila sa tingog mananapon og buang-buang ang ilang pagtulunan sa mga Diyos og lamang katuod sa kahoy. Diri sa bersikulo 9, adunay salapi nga gipikpik sa paghimo og mga pinggan og bulawan gikan sa upas, ang buhat sa panday ug ang mga kamot sa magsalsal sa bulawan, asul og purpura, mao'y ilang biste. Silang tanan binuhat sa mga tawong batid nga mamumuhat. 14, ang tagsa-tagsa ka mga tao na himong mananapon og walay kahibalo
ang tasatagsa nga magsalsal sa bulawan, gipakaulawan pinaagi sa iyang linilok nga larawan. Kaya ang iyang tinunaw nga larawan, kabakakan man, og walay gininhawa, diha kanila. So nagaingon di ba Joel, no, nga kining bakak. Kabakakan. Kabakakan. Unsa may mo ikaduhog ni di ba Joel? Mao lagi Brother Richie, gihimo ta sa Dios nga maalamon. Apan kita naghimo og Dios nga mga Kahoy mo lagi. Oh, Brother Joel, no, gihimo ta sa Dios nga maalamon ba, no? Maalamon. Adunay hunahuna. Nya karon ato hinuong ibaw ang atong kugaling ngadto sa kahoy. Dili hinuon didto sa buhi nga Dios, no? Daw unsa ka masusubon, masinubon ng Dios, no? Sa iyang nakita ba nga gigugma kaniya? Human iya nakita nga ang iyang mga katawhan, iyang mga pinalangga nga katawhan, no? Nagsimba og lahi nga Dios. Ang bato putaw kahoy. Oo. Subo kayo pamalandungon sa Ginoo ba, Brother Justil o Brother Richie nga kita gitagaan og maay panghuna-huna. Kaalam. Kaalam, pero unsay gibuhat nato? Murag ginsulto nato Insulto ang Dios. Unya, Brother Richie, ang mga sulat sa Biblia no, nga kinahanglan pa sila mga pasanon kay dili man gayud sila makalakaw. Makalakaw. Sumala sa gibasan ni Brother Richie. Sumalaw. Kay kahoy man, di ba? Mao gayod kana ang atong makitaan sa uban natong mga kahigalaan nga ilang gi-practice kining maong mga pagtulunan. Pero akong pagpahimatngon mga kaigsuonan sa mga naminaw karon ha. Kini ang atong pagtuon dili gyud ni pagsira. Kung dili kini ay pagtuon may tungod sa unsay Naa sa Biblia. Di kinahanglan. gikinahanglan nato. Apan wala masubay sa Biblia, kini ba? Kanang nga wag gyud masubay sa Biblia. Dili man kini pagdaot no sa ubang grupo, kun dili pagtuon kini nga mao bitaw ato kini ginganlan ang atong programa nga Choose You This Day. Nga kun sa Binasaya pa, pagpili kamo karon. So dili ni atong pagdaot kun dili pagpasabot sa kamatuoran aron atong usab mapahat sa uban. Apan ang Dios kay gugma man dili nato ni ipamugos ang pulong sa Dios kun dili gihatagan taniya og kagawasan sa pagpili. Amen. Mao nga karon nga ato kining nadunggan magpili na kita kun asa kita nga dapit mo dapit. Okay, so din Brother Joel no, Brother Richie. Ato nang nakita nga dili gayud ang Dios, nagdili gayud ang Dios niya ng mga rebulto. No, ato nang nabasa sukad paganiha og mga larawan nga hinimo ni anang mga panday. Buti pa sabot dili lang larawan sa mga baka. Kaya adto na mong gugpoy uban yung moingon nga ang gidili di sa Biblia kato man tong paghimo og larawan sa baka. Dili man ang kaning Dios nato karon. No? Kay ilang bot siguro buhaton na naon bitong sila ni Moises katong nanaog na si Moises gikan dito sa kuan nga ang nahibilin dito sa ubos nagluhod na dito sa baka. So mo tay ilang pasikuranan kung dili man ni baka nga ang gihimo, no? So dili lang mga larawan sa baka, no? Or mga mananap nga imong isipong Dios kun dili kanang imong gyung himuon ni simbolo sa Dios bisan unsa nga dagwaya. Bisan unsa ng butanga. Bisan Butang man na, butanga. kwarta man na. Kung imuha na ganing simbolo kini sa Dios. Sa Dios. Kini siya unsa ni siya? Diyos. Pagpasipala kini. Pagpasipala kini. Unya wala na tong pagpasan-pasan pa nitong arka kaya ato na discuss, no? So ang kasuguan sa Dios naa nasulat na sa atong mga kasing-kasing. So dili na kinikinahanglan pa natong mga rebulto, no? Mga porma sa mga kirubin kaya dili na kinahanglan. So, salamat Brother Jisrael. Nakita nako sa imong ingon nga dili maghimo og larawan bisan unsang butanga o pormaha. How about kanang mga hulagway sa mga giila sa atong mga higala nga mga santos? Bitaw, no? Mga santos. At manuyod kini nga putana. Pwede baka kini. Ato nang isa-sayon, ato nang pagatunan. Sige. Kay naghisgot naman gyud lamang kita niining mga butanga. Ug nga kini kabahin man sa mga kasuguan sa Dios. Kay sumala pa sa uban nga katabang man kuno kanang mga santos. Bang magtawag ng mga santos. O bitaw, no? Siguro connected man kini sa atong topic kay naghisgot man kita og mga larawan nya
makakita man kita og mga larawan sa mga santos pod. Sa poslan man nga ang mauning atong topic, apilo na lang nato ni. Okay. So Brother Joel, no, kung atong unahon na dili man gani ang hulagway pa sa bisan unsa nga nutua sa langit, meaning bisan ang hulagway pa sa Dios dili ipapil. So unsa pa ka kining mga hulagway sa santos? Dili kini gusto sa Dios, no? Okay? Well, Brother Diesel ug Brother No. Joel, no? Labi na sa ato mga pinalanggang kay Igsuonan nga nagtanaw karon, no? Ang bot ipasabot ni Igsuon Jezreel o Brother Joel, no? Nga kanang mga santos nga gidili gihapon kana sa Biblia. Gidili gyud kana sa pag-ampo o pagpangayo og tabang. Ilabi na nga gidili kini sa pagbuhat og rebulto alang kanila aron ludhan. Kay sumala, no, diri sa unang Timoteo Kapitulo 2, versikulo 5 ngadto sa 6 nagaingon. Kay may usa ka Dios o usa ka tigpataliwala sa taliwala sa Dios o sa mga tawo. Si Jesucristo nga tawo nga naghalad sa iyang kaugalingon nga lukat alang sa tanan. Ang pagpamatuod, paghimuon sa iyang nagakaigo nga panahon. So dili na kinahanglan tawag patag mga santos, Brother Richie. Dili na. Kay naa na si Ginoong si Kristo. Naa na si Ginoong si Usa Kristo. katag tigpataliwala. Oo, siya na. Tinuod ka na Igsoong Richie, apan nga naman kaha nga, ado naman sila gipanghimo nga mga santos. Nga matud pa pwede usab kini nga tawgon og pangayuan og Tabang. Pero mahimo lamang kini nga santos kung kini ay Patay na. Patay na. Delikado ani, no? So unsa may imong ikapamahayan niya na, Brother Richie? Well, salamat Igsoong Joel, no? Now, una sa tanan, ang mga santos nga gitawag diha sa Biblia, dili man mga patay. Mao, no? Oh, Mo? kundi mga buhi. Ah. Mga buhi na sila nga mga matinumanon sa Dios. Sa Dios. Example, no? Din sa Efesos, Kapitulo 1, versikulo 1 ngadto sa 2, nagaingon. Nga igsuon, diya kang Kristo, tugutin ko ninyo sa pagbasa sa English, diri sa King James Version, nga nagaingon. Paul, an apostle of Jesus Christ, by the will of God, to the saints which are at Ephesus, and to the faithful in Christ Jesus. Versikulo 2, o verse 2, Grace be to you and peace from God our Father, and from the Lord Jesus Christ. Klaro ba diretso, no? Nga to the saints of Ephesus. Yung pudbot po siguro ipasabot nga mga patay lahat tong dito sa Ephesus. Tinuod, klaro kayo. So dinhi no atong makita nga giisip ni Pablo nga mga santos ang mga unsa daw magtutuo sa Efeso. Ayaw kung inaw nga ito nga kadto mga patay. Ang tanan ng mga magtutuo sa Efeso aron tawgon sila nga mga santos. So tama pa ka, Brother Jester? Sakto ito na ba Richard? Richard, no? Dili lang mga patay ang itawgon nga mga santos, no? Kundi ka ito mga matinumanon. Matinumanon nga naa dito sa Efeso. Okay? Kay daghan man mga bersikulo sa Biblia nga naghisgot og mga santos. No, Pero dili o mga buhi. Okay? So sama niini, no, dinhi sa 1 Corinto 1:2. Ato ning basahon, no? 1 Corinto 1:2. Tuguti po dapat sa pagbasa mga kahigalaan sa King James, no, kung may amon kining atong naandan yung mga Bible. Unto the church of God which is at Corinth, to them that are sanctified in Christ Jesus, called to be saints, with all that in every place call upon the name of Jesus Christ our Lord, both theirs and ours. So bisan pa gani kanin dito di ay sa Corinth, gitawag pog mga saints, mga santos. So, dili mo gihapon to sila mga patay nga na dito sa Corinth, no? Buhi pa to sila. Mga buhi gihapon, no? Tinumanon. So, unsa pa di ay ang akong ipasabot, no? Na kanang word nga saint or santos sa ubang pagasulti ni ana mga binalaan or model of excellence or perfection, mga kahigalaan ug mga kaigsuonan, no? So, sa Bisaya pa niini binalaan or saint sa English. Santos Mga santos. Okay? Salamat Igsoong Richie og Jezreel. Madugang ko og mga bersikulo dito sa Roma 1:7. So kung adunay may mga Bible diha mga kaigsuonan, atong ablihon sa Roma 1:7. Nagaingon,
ako po ning basahon Brother Gisrael o Brother Richie, mga kaigsuunan, sa English. So, all that be in Rome, beloved of God, called to be saints. Grace to you and peace from God, our Father, and the Lord Jesus Christ. Dinhi mga kaigsuunan, nga naminaw ning atong programa, ato pod makita nga gitawag gihapon nga mga saints ang didto sa iglesia sa Roma o mga santo. Nga diin mga buhi pa man to sila mga kaigsuunan. Klaro kayo. Well, Brother Richie, Brother Gisrael, basin og ingon ang uban, pulos man na kana sulat ni Apostol Pablo ang inyong gipabasa. So, mubasa ko usa pa ka teksto mga kaigsuunan. Dinhi atong makita sa sulat ni Salmista David. Sa 34 ang bersikulo ay 9. So, mga kaigsuunan, kung aduna kami mga Bible diha sa inyong mga tahanan o sa inyong mga panimalay, atong ablihon sa Salmo 34 bersikulo 9. Basahon ako sa English, brother. O fear the Lord, ye his saints, for there is no one to them that fear in him. Sinulat kini, sumalasan, sinulat kini ni Salmista David. Ingon siya, pangahadlok kamo kang Hiyoba kamong mga santos o mga balaan niya. Ang mga patay, mga kaigsunan, mga kaigalaan, wala na gyud ka ng kahadlok o bisan unsang pagpagbati. So dili ang mga patay ang gisulatan nato ni David. Ang mga santos nga buhi. Nga matinumanon. Manon. Okay. So din hindi ka pwede nga mahimong santos kundi ka matinumanon. Dapat matinumanon juga. Tama, brother Che. Kita mga buhi, ang anaan ni anang mga pagbatia kay mga patay di man mahadlok. So ato nang natinaw nga dili di ay kinahanglan nga mamatay usa aron tawagon kita mga saints or santos. Kung dili mag-alagad ka sa Dios o magsunod sa iyang mga kabubuton o mga sugo, mahimo ka usab nga tawgon nga santos. Basta musunod ka sa iyang mga kabubuton, ikaw mahimo ka sab nga tawgon nga santos. Karon, Brother Richie, pwede ba nga magtawag kita og tabang umualagad sa mga santo or mga anghel? Kay dili man kaha pwede ang larawan sa Dios. Well, salamat sa Joel, no? Well, din sa pinadayag, before ko mo tubag sa imong pangutan, ato mo nang basahan mga igsoon, ubaniming tanan. Sa pagbasa diri sa pinadayag, Kapitulo 22, versikulo 8 ngadto sa 9. Okay, pinadayag. Kapitulo 22, versikulo 8 ngadto sa 9. Dili nagaingon? 22, So, okay. Ako si Juan, mao ang nakadungog og nakakita niining mga butanga. Og sa pagkadungog og pagkakita ko niini, mihapa ako diha sa tilan. Sa manulunda nga mao ang nagpakita kanako niini. Bersikulo 9, apan siya ningon kanako, ayaw pagbuhata kana. Ako maoy usa lamang ka masig kaulipon uban kanimo. Og sa imong kaigsuonan mga propeta og sa mga nanagbantay sa mga pulong niining basahona. Maoy simbaha ang Dios. Amen. Klaro jud no? Wala na ilain atong simbahan kundi kinsa? ang Dios. Ang Dios lamang. So atong makinadede igsoon jud no Brother Gisrael. Maigsoon. Daghang Kristo nga ang manulunda kana Anghel. Mas labaw pa mas labaw pag santos, no? mas labaw para natong tanan no sa mga santos no. Midumili gani sa paghapa ni Juan diya sa iyang tilan. Kay matud pa sa manulunda nga ako may unsa daw? Masig kaulipon. Masig kaulipon. Parehas. Uban kanimo og sa imong kaigsunan nga mga propeta. Propeta. Og sa mga nagbantay sa mga pulong nining basahona. Maoy unsa daw? Isabi unsa ingon niya? Maoy simbahan ninyo ang Dios. ang Dios. So, masig kaulipon lamang sila sa Dios og miingon nga ang manulunda maoy simbaha ang Dios. So ang manulunda na ingon nga simbaha ayaw ko niyo simbaha. Simbaha
ang Diyos. O ang Diyos lamang. Okay. So ato nakita Brother Richie no nga manulunda tong ang labaw pa kay sa mga taong mga santos. Okay? So atong tanawon karon kung how about ang kanang mga santos? Pwede ba nga mingon sila nga Saint Peter, Saint Paul, mga santo-santo o mga atong basahon din hino sa Buhat. Buhat 14 11 ngadto sa 15. Tugot ako sa pagbasa no sa English no. Kani akong Bible kanin New Living Translation nag-ingon dinhi. 14:11 ngadto sa 15. When the listening crowd saw that Paul had done, they shouted in their local dialect, "These men are gods in human bodies." They decided that Barnabas was the Greek god Zeus, and that Paul, because he was the chief speaker, was Hermes. The temple of Zeus was located in the outskirts of the city. The priest of the temple and the crowd brought oxen and wreaths of flowers, and they prepared to sacrifice to the apostles at the city gates. But when Barnabas and Paul heard what was happening, they tore their clothes in dismay and ran out among the people shouting. 15. Friends, why are you doing this? We are merely human beings like yourselves. We have come to bring you the good news that you should turn from these worthless things to the living God, who made the heaven and the earth, the sea, and everything in them. So atong nabasa din hino nga ang katong mga tao na nool dito na ni Pablo o sa iyang kauban, ingon sila nga, uy, mao kini ang mga tao nga gikan sa Dios. Oo, nagdala sila mga bisag unsang kabutang para ikuan dito. Oo. Pero sila ni Paul ilang ang ilang gigisi ang ilang mga sininan. Ingon sila, ayaw kini lagi mo nga. Kami nagdala lamang din sa good news or sa mayong balita alang kanatong kanan. So, Kaya sa man daiging mo sa mga tao sa kay Apostol Pablo Simba na Oo, nila. gisimba na nila. Dala na sila mga bisan unsang mga butanga aron nilang ihalad, no? Ana ihalad kay Paul. So ang giingon ni Paul mga kaigsuonan, mga kahigalaan kay atong gining tawag no nga Saint Paul, no di ba? O San Pablo. Santo man na siya. Giingon ni San Pablo, ayaw ko ning himo Mismo si mismo San Pablo na Nag-ingon lamang siya nga nagdala lamang kami sa maayong balita. So bisan katong anghel niingon lang gani nga mga magbubuhat lamang kita, pareho lamang kita, no? Okay, so ato nang naklaro no, Brother Joel. So ato nang tama, Brother Richie o Brother Sel, nga dili gikinahanglan pa mamatay ang tao aron tawgon og santo. Nga nag-ingon din sa Exodus 25, dili mo iyukbo ang imong kaugalingon sa kanila. Di mag-alagad kanila. Kay ako si Jehova nga imong Dios. Mao ang Dios nga abukuan, nga nagduaw sa pagkadautan sa mga amahan, sa ibabaw sa mga anak, sa ibabaw sa ikatlo, ug sa ibabaw sa ikaapat ka, liwatan sa mga nagdumot kanako. Nag-ingon, dili mo iyukbo ang imong kaugalingon sa mga rebulto o Diyos-Diyosan. Nga karon, Brother Richie, sa imong ikapahayag nila. Salamat Brother Jewel, no? Isang Jewel. Well, masabtan ra man gyud nato no kanang dili kita muyukbo. Di gyud ta muyukbo anang mga rebulto, no? Mga Diyos-Diyos nga gihimo lamang sa mga tao. Pero ang uban murason man nga wala kuno na itudlo sa ilang simbahan. Og ang pagyukbo o pagsimba sa mga rebulto, wala magitudlo daw. So okay ra sila ha. Oh, apan adu naman kitay panultiho no. Nga matud pa action speaks louder than words. Na mga igsoon kung kada kang Kristo, murag familiar gid kay mo na ning kuano, ning panultihon nga action speaks louder than words. Nga kung sa ato pang hubanon sa Binisaya, bisan pa og dili ka musulti, makit-an kini sa imong Lihok. action, sa imong mga lihok. Dili ba Brother Disrael? Mo tinod gi ka na Brother Richie no. Bisan pa og mo-deny ka no. Deny ka nga, mo nang gitudlo na mo. Pero makita nila. Makita nimo nga, uy, ngano man lagi na yung gitudlo ni nganong gahapa-hapa mo diha no. So dili gihapon nato na ma-deny no. Mga kaigsuonan, mga kahigalaan, at kining sa makausa pa dili gini nato na pagkuan panghusga o pagpandaot kundi ato lang ning gitunan ng Biblia. Aron nato kining mapasantop ang naadyod sa tinuod ng mga pulong sa Dios. Okay, Brother Richie o Brother Jewel no? O mga kahigalaan,
Kining atong giingon no nga giingon ni Brother Richie nga action speaks louder than words nga ato yung makita sa ilang bisan gani sa television ato na makita adunay live ng mga fiesta o sa mga newspapers nga adunay gay fiesta baron sa unsa na diha nga santo adunay may live nga magsimba sila dito ana. So kining ato dili ni kay butang-butang no. Kung dili adunay gigitay mga pasutaranan. Okay. Tinuod ka na igsoong Giselle kay unsaon man pagkahibalo nato sa kamutuan ug ato kining Ipuson. Oo, Dili sulti dili sa uban. sa uban, tama. Sulti. Kay kung wala pa'y maisog nga misulti niini nga kamatuoran, tingali ako hamtod niining mga higayuna, Brother Giselle, Brother Richie, ay nagpabilin paghapon ako sa sayop nga pagtulunan. Amen. Oh, so maayo kay So, Bless the Lord no. So dalaygon kayo ang Ginoo mga kaigsuonan. Nga aduna tay mga abtik o agresibo kayo ba nga magbubuhat sa buluhaton sa Ginoo. Anda mo hatag o unsay mga kamatuoran, unsay mga gusto sa Ginoo nga ipasabot sa ato. Amen. So magpasalamaton gid kita kana kay sa Dios no, Brother Richie, Brother Giselle o mga higala. Sa una nako nga pagkadungog niini Brother Giselle o Brother Richie, mga kaigsuonan. Misaka ang akong dugo kay pangdaot man kini sa akong Sa pagtuo. sa akong pagtuo. Apan sa dihang hinay-hinay nako nga gisubay ang Biblia sa tabang mga kaigsuonan, mga higala sa balaang espiritu. Nasabtan kayo nako nga kini tinuod. Amen. So dalaygon kayo ang Ginoo. Okay. Wapo yun kayo nga ihimplo Brother Joel ang imong kaagi no experience nimo no kung diun sa kapag hikap sa balaang espiritu no. So mga igsoon og mga higala ko dakang Kristo pagpili na kamo karon. Asa ka mo modapit sa Dios ba or sa kaaway sa Dios? Okay, padayon kita no Brother Joel o Brother Justin no. Arita sa ikatulong o katulong sugo no. Nga dinhi usa kita kutob. Kay ang ikaupat kasugo ato na kining gahinan og taas-taas nga panahon no. Og mahimo kini nga usa ka episode no. So ang ikatulong sugo nag-ingon dinhi sa maigsoon palihog kog abli sa inyo mga tasa-tasa kang mga Biblia diri sa Exodus kapitulo 20 bersikulo 7 nagaingon dili mo paggamiton ang ngalan ni Jehovah nga imong Diyos sa pasipala. Kay si Jehovah dili mag-isip nga walay sala ni adtong nagagamit sa iyang ngalan sa pasipala. So Brother Giselle, unsa may imong ikapasiunang pamahayag may tungod niini? Okay, Brother Richie no. Klaro na ka na ang imong giingon no nga dili mo pagamiton ang ngalan sa Dios sa pasipala. Apan subok nga panandungon Brother Richie no nga sa matag karon ug niya aduna tayong mga kaigsuonan nga mahimo na lang expression ba ang ngalan sa Dios. Mga kahigalaan ng mga kaigsuonan mao jud kining popular karon nga kanang bitong letters OMG. Gilagi nang gamiton. Oh, no? Wala sila makarealize nga kana di ay pasipala na ang ngalan sa Dios kay wala may kapuslanan na yung pagbanggit sa ngalan sa Dios diha. Kung sa may hinungdanon ana. So kini mga kaigsuonan ng mga kahigalaan no, makasusubok gid kini nato nga palandungon. Pero dili lang kana daw na pay daghan nga gihimo na lang expression ng ngalan sa Ginoo. So Brother Giselle, sa para masabtan nato sa itong mga kahigalaan no, nga kung gamito nato ang ngalan sa Dios sa walay pulos nga mga butang kini unsa ni siya? sala gyapon kini. Sala og pagpasipala. Pagpasipala, Sala og pagpasipala kini. So importante yun nga atong gamiton ang Diyos Ang ngalan ang ngalan sa Diyos sa pagpasidungog. sa pagpahimaya sa iyang ngalan. Amen. Ka na Exxon Giselle no? Og nga bisan gani sa mga pelikula or mga movies, ginalitok usab ang pagpasipala sa ngalan sa Dios. Mao nga dali kining ma-impluwensya sa kadaghanan. Tinuod yun ka na. Mga higala og mga kaigsuonan nga na minaw ning maong programa. Kini nga aksyon dili kini mas gaan kaysa ubang sugo. O tinuod na no, parehos ra na, tumbas na sila. Pareho yun. Dili parehas ra kini og gibog aton sa pagpatay ug pangawat ug uban pa
sa napulo ka mga Still. sugo. Kay sumala pa Brother Gisrel sa Santiago 2:10. Okay, maayo siguro nga itong basahon. Sige, basahon na ito mga kaigsunan. Mga kaigsunan Santiago kung aduna na may 2:10. mga bliya, inyo pong buksan o ablihon sa Santiago 2:10. Okay, akong basahan ha. Kay bisan kinsa nga magabantay sa kinatibuk-an sa kasuguan, apan makalapas siya sa usa ka bahin niini, siya mahimong malinapason sa tanan nini. So malinapason mga kaigsuunan, mga higala. Kung kita ay nagasunod sa tanan o sa katibuk-an nga kasuguan, pero nakalapas sa usa, ang tanan ay atong Nalapas. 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 Bisan pa kining pagpasipala sa ngalan sa Dios. Mm. Tumbas rin sa pagpatay, pagpangawat. Oo, pagpatay, pangawat. Tinaw gyud kayo no na sa diha nga imong malapas ang usa sa napulo ka sugo sa Dios. Tanan Imong imo lang nalapas. Nasupak na. Tinuod gyud kana Brother Joel no o Brother Gisrel. Nindot punta nga ipadayon sa unahan no apan ang atong oras dili naman gyud mutugot mga igsoon. Ato usa nga tapuson dinhi mga higala ko kang Kristo o mga igsuonan ang atong pagtuon. Okay, Brother Richie, Brother Joel, ug mga kahigalaan no, sa makausap pa, kini ang inyong alagad, Brother Gisrel Lucero, hangtod sa sunod nato nga mga episode. Brother Joel Patanparan, magaingon, ang Dios magapanalangin kanatong tanan. Kinuusap inyong ubos nga alagad Brother Richie tanginan og sa hingpit nga pagtapos sa atong programa atong hangyon si Brother Joel alang sa panapos nga pagampo. Mga kaigsunan, mga higala, atong duko ang atong maulo alang sa pagampo. Gamhanan ug mahigugmaong Dios. Daghang salamat nga kami ay inyong giubanan sa pagtuon niining mga pulong nga mahinungdanon para sa mua. Ginoo, adunay mga anak ninyo nga nagapaminaw sa pagpamati niining inyong mga pulong. Kami ay nagapamuluyo sa inyo, Ginoo, nga hinaot nga tagaan kami sila o kaalam nga masabtan ang inyong pulong. Amen. Amen. Nining mga orasa o Dios, among gihangyo usab nga ang mga kaigsuunan namo nga naminaw, mga kahigalaan, nga naminaw sa maong pagtuon nining mga pulong ninyo, Ginoo. Unya hatagan unta ninyo ug maayong panlawas sa matag adlaw. Yes. Ug tagaan unya unta ninyo, Dios, ug maayong pangkinabuhi sa matag adlaw. Salamat, Ginoo, sa inyong pagpaminaw o pagtubag sa among mga pag-ampo. Kini among gihangyo, inubanan sa pagpangayo usab o pasaylo sa among mga kasalanang nabuhat diha kanimo. Kini ang tanan ay among gihangyo sa ngalan sa among manluluwas, Ginoong Hesukristo. Amen. Magpili kamo karon